Unsa man ning hitabo ado? Wala gid ay matabang sa mga doktor diri sa ospital si Daria. Malugyan ay. Mana matabang, mana mo kwarta. Petog tambal. Hospital ang tanis gobyerno. Hiniyan ako ni Mama. Hiniyan nasab ko ni mo. Gusto na lang ko, ani. Nak. Kami lagi sa kasi mong nulag lulo, nak. Balik na mo dayon. Makabayad na sa atong utang. Kung nasakit yung mama ba, nasa ospital. Nga, anak, makasabot ka ba? Ha? Sila pa pa sa dito pa ni. Nay, ka na yung bahala doon na. Kinabasag nas papa ni mga muralgo. Tanaw na Takip sigado sa nagkataas nga ihap sa atong mga igsuong sugbanon nga gustong mo-abroad aron matagaan ug maayong kugmaon ang ilang pamilya. Ang mga problema nga giatubang kanato karon hilabi na sa atong mga kabus nga mga kaigsuonan sa lalawigan sa Sugbo. Masulba lang kung naay eksaktong serbisyo gikan sa gobyerno. Unahon nato ang kahimsog sa panglawas. Kay kini ang puhunan sa inadlaw-adlaw natong gimbuhaton. Angayan nga palambuon ang mga provincial ug district hospitals pinaagi sa pagkumpleto sa ilang mga kahimanan. Apilan pa kini ug insaktong healthcare program sama sa libreng ambulansya, tambal ug pang-ospital aron di masubli ang nahitabo sa asawa ni Gardo. Palambuon sad nato ang edukasyon sa probinsya aron dunay abilidad ang ato mga igsuon nga mga lungsuranon para makatrabaho. Magtukod ta og libreng vocational schools sa kada lungsod sa lalawigan sa Sugbo para makaangkon ang ato mga igsuong mga Sugboanon og abilidad nga haom sa insaktong trabaho. Dakhan ang potensyal sa lalawigan sa Sugbo. Kulang lang yun ni sa pagtagad. Usa ni ani ang pagpalambo sa turismo nga makahatag og kahigayunan sa kadaghanan sa atong kaigsuonan dinhi sa atong lalawigan. Para ta makadani og milyon-milyon ka mga turista dinhi sa lalawigan sa Sugbo, kinahanglan magtukod tag bagong isla pinaagi sa pagreclaim og 5 kagatos ka hektarya nga hunasan dinha sa isla sa Mactan. Ug para mahimo kaning atraksyon sa atong mga turista, himuan ni nato og 3 ka kilometro nga gitas-on og 40 ka metro nga kalapdon nga baybayon. Ug niini alinrungan sa mga dagkong hotels ug resorts, ingon man katukuran sad og mga commercial, recreational ug residential estates. Inigmatuman na ang maong proyekto. Dili lang makadani kani og milyon-milyon ka mga turista. Makahatag sad ni og di maminos 250,000 ka trabaho. Ato sa palambuon ang turismo sa ubang pangdapit sa lalawigan sa Sugbo. Pinaagi sa pagtukod og mga airport sa isla sa Camotes, sa Bantayan, ingon man sa lungsod sa Malboal ug Medellin para ang mga commercial airlines makadunggo na ni aning mga dapita para pagdala og mga turista. Maghimo usab kita usa ka bag-ong syudad para makahatag kanato og igong lugar diin atong mahimong usa ka dakong industrial estate. Atong himuon usa ka dakong patag ang hunasan gikan sa Talisay hangtod sa Karkar para makahatag kanato og di mo minus 5,000 ka hektarya para sa atong giplanuhan nga industrial estate. Ug dinhi atong danihon ang libo ka mga langyaw nga mga investor para makabutang sila sa ilang mga faktorya ug makahatag og libo ka mga trabaho sa atong mga kaigsuonan dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Ug dinhi sa atong industrial estate, pagatukuran natong usa ka 25 kilometro nga 8-lane coastal highway para natay igo nga agianan gikan sa Talisay hangtod sa Karkar.
para masiguro nato ang kalampusan ni aning atong mga proyekto. Kinahanglan nga tagaan natong igong pagtagat nga mahimong world class ang atong airport o ang atong pantalan para daghan ang mga eroplano ug barko gikan sa nakalain-laing nasod nga maengganyo nga modunggo dinhi sa atong lalawigan. Magtukod ta og ikaduhang runway sa Mactan Cebu International Airport para daghan mga airlines, malokal man o malangyaw man, nga maengganyo nga magbutang og dugang mga biyahe gikan sa kalain-laing dapit sa kalibutan. Kinahanglan makabaton ang lalawigan sa Sugbo ug usa ka world-class international cargo terminal nga makakompetensya sa Hong Kong ug Singapore para mahimo atong lalawigan nga sentro sa Asia sa dungguanan sa mga barko sa kalain-laing dapit sa kalibutan. Ibutang kini kanato sa giplanuhan nga 200 ka hektarya nga reclamation diha sa hunasan sa Konsolasyon ug Liloan. Oras ug oportunidad ang nausik tungod sa atong problema sa trapiko. Kinahanglan nagayod kita og usa ka mass transit system pinaagi sa pagtukod og usa ka LRT or Light Railway Transit System nga atong giplanuhan nga tukuron gikan sa Karkar paingon na sa Danao. Atong ipalahos kaning railway system gikan sa Karkar paingon na sa Santander, ingon man gikan sa Danao ngadto na sa Darbantayan. Ang mga nahisgutan nga proyekto mas paspas kaning mahimo bisag di ta magsalig sa pundo sa gobyerno. Kay atong gamiton ang pundo sa mga private investor, malokal man o malangyaw, para tabangan ta sa pagpasiugda ni aning atong mga proyekto. Kani ako mga paglantaw, base kani sa akong kasinatian. Usa ako sa nagbugna sa Cebu Business Park, diin nahimutang karon atong Ayala Mall. O kanang Cebu IT Park, diin nahimutang ang atong mga call centers nga nakahatag og libuan ka mga trabaho sa atong mga kaigsuonan dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Nay! Ikaw na kayo. Ako sa hindi nga sa ganyan. Mao kini ang akong mga damgo. Hinaut-unta nga tabangan ko ninyo nga mahimo kaning tinuod. Para katong mga tao nga sama ni Gado, di na kinahanglan madto pa sa ubang nasod para makatrabaho. Kay dinhi mismo sa atong lalawigan, tagaan nato silag maayong kaugmaon. Ibalik nato ang Gadbo sa Sugbo.